sila? Ay, kung nagkanta-kanta kay nagkit-an man ko ni Stephanie akong karaan nga guitar katong 3 years old pa ko. Si Lenan may nagduyog. Maayo kay nakasinabot sab silang duha, no? Ako jud akong pasalamat sa Ginoo ma. Wa jud ko'y problema diyang dakita. Kinangga kay ni Renan si Stephanie. Unya gitahol ni Stephanie si Renan. Kay giila man gud ni Renan nga iyang matuod nga anak si Stephanie. O si Stephanie usab nagtan-aw nga iyang matuod nga amahan si Renan. Tungod kay wa siya mahibaw sa tinuod ma. Ha? Amo ning gilimod niya ma. Ngano man? Unsa inyong katarungan? Mas dili masakit ang si Steph kung di siya mahibaw. Dili na mahimo, Amelia. Nangita lang gyud mo problema. Kinahanglan gyud nga mahibaw si Steph sa matuod. Ma, mao ni gusto ni Renan. So please, ato siyang tagaan kung sa iyang gusto. Gani, gibuhat ni ang tanan. Aron lang mahatag para namong duha ni Stephanie. Malinaw na mi ma sa iyang nga sitwasyon. Labi na gyud ko ma. Nakalingkawas ako sa akong past. Gusto na niya akong talikdan sa higit. Sunangay ko sa imong pagsabot. Will you, ma? Hi! Oy, kumusta? Si kumusta? Ay, sa kadako mo na ng bahay, murag din naman ta halos magkita. Di man mo. Ay, akong gikuyugan si mama na nuroy na nga to sa mall. Oh, ma'am siya. Ay, nagpabilin siya amiga. Uy, unya lang ko kuhaon to siya. Pagtaon. Ay, giningaw rin na sa mama ni mo. Muna nga, kada minuto, ura-ura daw, magkuyog ni mo. Ay, taod-taod naman po good ning wa magkita. Ay, kung bitaw, makarelax ng imo inahan din, he. Kaningaw man, di pareha sa Amerika. Unya, kumusta man imong trabaho? Jesus, kaguol ba ni mo ang akong trabaho sa may gabit sa cellphone? Pwede ba ko manawag sa akong mga tao every now and then? You know? Bisa nung magkuyog ta every minute, yata sa balayo sa gawas. I still miss you. Magka-romantic ba ni mo? Renan, Close up. love and care. Oh, I love you. Andrea! Ano kayo ba ni mo diha, oy? Hi, girl. Wow, girl! Wayo, kimong beauty ka ron. Ganyan sa man, murang pa na ta. What do you think? Murang mga mga to party ana imong outfit ka ron. Sus, girl, sa ka ba? Muna ako ang pangrampa na outfit. Murag nalipay ko sa imong gipakita karon da. Sa ato pa, naka-move on na gyud ka. Girl, wa ako'y choice. Unya, asa banda ron? Sa club na gikantahan ni Carlos. I'm leaving, and my heart will stay. Hold me, embrace me to dry my tears away. Believe me that it's only a matter of days, and I will see you again when I
that our endless cry will turn into smile. Oh, ka. Naunsa man ka? Girl, I'm so tired. I'm so tired. Kapoy na dyan ko. I'm so emotionally exhausted. Bitaw, girl. Ngayon dili naman lang ka mo let go. Nakasabot mo ko sa imong gibati. It's so hard to do that, girl. Isip kakalingan si Carlos. Kaya kanina. Kaya kanina ko, girl. May tigaan na lang kadali para sa mong giingon. It's not. It's really painful. It's really painful here. Girl, dili na mo gusto ako madungog nimo. Strong man ka. You need to fight. I love him, Lou. I love him. Kamunta na nimo si Carlos. Don't worry. Hindi pa din lagi anak ko sa Lingtan. I'm so in love with him. I'm so in love with him. Oh. Girl, may pasiguro. Umatos ako sa mga province. Yun nga. I'll just keep myself busy muna. Tapos ang sila sa dito. Magpalayo sa siguro ko. Okay, good. Kinahanglan dyan na nimo. Kinahanglan kag change of environment. Carlos Cuevas. Yung lalaki na kaingon-akin ako. Andrea, ayaw i-blame ta na ni Carlos. Naragin na nimo. Pagkitagay niyo, girl. Dali, ma. I'll never forget him. Dali na. I love him so much. Unsa ka, girl? Kung magminyo ka kag foreigner, mamita ka sa internet? Ew! Di ko ganun na, girl. So, mag-solo flight lang una de ko, ani? Yeah, solo flight yun. Magdugay ka dito sa probinsya? City girl kung ka. Mamatay ka sa kamingaw dito, day. Ay, nagmingaw-mingaw, Lou.